What is up, Cebu? Narawang ka ba na eh? Classmate na ko pag kinder. Hold. May pa sila no, kaya mga uyab, kitaan niya kay kuhan. Uyab rami sa akong kuhan, cellphone. So advance bit senior tayo mga Cebuano. And nami karon padumi sa Santo Niño. And karon pa jud taon ko nakabalik og simbahan kay tungod sa kabisi sa trabaho. And before we start our vlog, mangita sa og itim kay akong i-withdraw akong sweldo kung nanay sulod. Kung wala pa gani, kaon tag buwad ron. Nihapon tag buwad. Layo kay entrance sa Santo Niño. Na mo exit pa gani no. So mangita sa misa entrance kay di man ta makasulod na kung entrance. Sinulog ani mga boss na nasa mga manghikap og tuto yan. Di gina malikayan. Daghan makuutan, daghan makawatan. No, na i-safety gid tani atong mga gamit. So gibit-bit ra gina akong usa ka cellphone pang backup kay kung malubat ta natay magamit. Tinig daw, tinig ka na, tinig. After how many years, nakita na gito na mo ang entrance. Kita na gito mo ang entrance, nagit sa luyo, nituyok mo sa luyo kay para pagitawan na mo ang entrance. Muna yung kauban, classmate na ni pag kinder nya nakita na gito, backpacks are not allowed, male, female, patay. May gani, wata ka dalag bag, magdalar ba ang bag. So daghan yung kay tao ron kay unsay ginaron? Sabado taron unsay novena raw. Kay novena. Then musulod sa ta kay kasi sukat tas pulis. Natungod na inyong pagigugma sa mga katawan. Kay kita kay ganana ba? Mala siya pagabot na mo kay apit na human. Magbuot na lang nga mahuman kay para magsugod na sa bag-o. Katong gustong mamalit og mga pangsinulog nga t-shirt naara na diri sa luyo sa Island Souvenirs na napoy Island Souvenirs sa SM, na Island Souvenirs sa SM Raday, SM Rat.
what is up Cebu. So nangita sa akong ATM kaya ako may withdraw ang akong sweldo no kung nana. Kay gigutom na ta. Grabe daghanag tao sa Santo Niño tungod sa Novena Mass para sa karong sinulog and advance with senior. Wala pa jud ko nakakita og ATM. Nangita ko og ATM diri para makuha na nato ang atong sweldo. And karong umabot nga sinulog mga idol. Ang pingi ko na ninyo ang inyong mga personal nga butang no, mga personal belongings. Ibi na mga importanteng butang ninyo, cellphone, wallet, or something nga importante sa inyo ha, kay expected na dyan nga daghan kayo og tao. And wala pagid ko kitag ATM, ngita sa akong ATM mga part, mga idol. Ngita sa akong ATM para ma-withdraw na to kong sweldo. Hangtod karon, so actually ang akong sweldo pagka 10 paunta nya 12 na ta karon, wala pa gyapon. Wala pa jud gyapon. Nanay tao. Nakita ko ATM machine mga idol pero dili siya mo read og ATM. Suwayan ako sa Metrobank kay Metrobank man akong ATM. Basin dito sinana akong sweldo. Sorry kay di madungog akong tingog kay wala ko gagamit og microphone kay akong gi-order sa Shopee wala pa naabot. Try na to withdraw sa Shopee. Ang Shopee sa Metrobank. Kay na may dul nga Metrobank diri. Withdraw na to. Kung nana ang sweldo pero kung wala pa malas gid karong adlaw. Ay wala gid ta sweldo eh. Mali kita og RIP sweldo. Sige kita na yung Metrobank. Hindi tama withdraw. Paghalin na iswa. Welcome to Electronic Touch Pay. Now press the key of your desired transaction. Would you like to do another transaction? Now press the key of your desired. Give your card, your cash, and transaction slip. So what's up guys? So nakuha na nako ang sweldo no sa Metrobank, naka-withdraw na ta. Salamat kayo. Kay 12 yun ako na-withdraw ang sweldo. And naglugay-lugay pa ako sa Metrobank. Paggawas na ako taas na bitaw kay ng linya. So nasa day ko yung tonday before ko magsuri-suri. Ako sa naibili na akong kwarta sa akong uyab, sa akong asawa. Kay para safety ta. Kaya wabiyaw gadala og bag. Kita-kita lang neta guys. Bye-bye. Good evening, mga idol. Mga idol. Manood ng Tamig Santo Niño and dili mi pwede makasulod. Ding gawas na o wala gid mi ni dayon kay bawal ang backpack sud sa Santo Niño no. Stricto sila, stricto. So mumay lang patakaran, ato na lang sundon. Kung silang patakaran, kay magkuhanan ako, magbuntad jud ako sa Santo Niño kay nay nagdram-dram ba, nay sasayaw. Nya dili man pwede sila backpack dito kada mga type nga ngani. Then ang entrance kay naa sa Luyo sa Magellan's Cross, ang nasa atubangan gyud sa Santo Niño kay puro exit, wala entrance.
So katong mga muari, again ang entrance kay nasa Luyo sa Magellan's Cross. Then ang exit ang exit nasa Tubangan sa Santo Niño. Then bawal magdala og backpack ngani nga. Dili pwede magdala og backpack, dili ka makasud sa daag backpack. Mo na to, manguli na mi kay gutom na. Bye-bye!